Kanang kagwapo, di na makaong, di na makabusog, makapas mo na! Hi mga sis! Matod pa ni Thomas Aquinas, there is nothing on this earth more to be prized than true friendship. So, kailan mo Thomas Aquinas? Are you a genius, sis? Asus! Hi, Malaya! Without a doubt, friends are for life. Naaragin na sila pirmi nimo when you need them the most. Especially kung buwagan ka sa imong pinanggang tisting giatay nga uyab nga nahimo na nimong ex karon. Here are 5 ways your friends act when you're going through a breakup. Number 1, the mama. Da, I told you so. Da, ingon bitaw ko nimo, di ba? Nga ayaw ato niya kay ngano, puros raduta ang nahibaw-an. Nya karon hilak-hilak ka. Da, giingnan di ka nga hilak ra gyud ka dai kadugayan. Di mo maabot og tuig kay baw di ko na iya ato. O karon, ha? Di na ka mukaon, di na ka mugawas. Da, giingnan di ka. Dai makadaot na gina future dai. Mangita kag lalaki nga tarong na ay trabaho kay ang kanang kagwapo di na makaong, di na makabusog, makapas mo na. Da, are you a mama, sis? Number 2, the let's get you some D tonight. Girl, hindi ka magmaoy. Anong magmaoy man ka? I mean like, ato ta sa Central. Let's bring home the D tonight, okay? Mangita tag nindot nga D. Mangita tag nindot nga dong. Diba? Ato na to, uy. Ay, nasigig maoy diha, uy. Oh my God. Bata pa kay ta, girl. Dapat pa ta ma-explore. Duh! Are you a Dora, sis? Number 3, the abangers. Okay, awag maoy na sa karon. May, ayaw sige gilak. Wapa kay kastanan. Daggan kay glaki dres kilid-kilid oh. Patakabaw pa na si mga tubangan. Diba? May, ay lagi hilak kay masakitan kong apil. Makakita ni mo magingon ana. Daan ba jud ko? Lahi ba yung akong pamati ato? Laki ko kabaw kos binutan sa laki. Ayaw na lagi sige hilak. Katahan na lang di ka. Buot kong ikaw masayod, paminawon mo. Ikaw, langit ug yuta, akong pinangga. May dagkagapangga ni mo, may. Agpa-blind-blind. Da! Are you on a bangers, bra? Tagga na ta. Number 4, ang mga martir. Girl, don't give up on him. Love ka ni mo. Ihilak lang na, pasag di siya taga isyag space. Girl, tuon ako. According to the first book of Corinthians chapter 13 verse 4 to 5, girl, love is patient, love is kind. Love does not envy. Girl, apil pa dira, love does not keep records of wrongs. Kung love ni mo ang tao, girl, di ka mo give up. Don't give up on love so that love won't give up on you. Tuon ako, tuon ako. I've been there. Awa meron. Kasal na mi. Duh! Are you a martyr, sis? Laban lang dyan ta, sis. Laban lang dyan sa gugma, sis. Kaya kanibay ang usahay, ang gugma, mura ning giatay. Gugma Giatay the musical is coming to Manila this coming November 26. I will be there. I am part of the show. So for more details, please do check out the description. Number 5, the narcissist. Sis, uy, normal naman dyan nang magbuwag-balik mo. Like, buwag-balik, yung buwag niya, magbalik. Sa among case lang yun, ha? Nagbalik lang yun, may kay, wala, kita gano'n ako siya chance, di ba? Ano naman ginakay kung love yun yung mong tamuhatag yun kag chances. Para itong nag-cheat siya na ko. Hindi. May cheat siya na ko, pero, kay love man ako. So, akong gipasailo. Pero depende rin na ako ma-apply na sa imuha. Depende rin na ni mo. Kung kaya sa ni mo, magpakabuang sa tao. Kay ako man good, kung love man good ko, grabe good sis, kanang duot good ba? Pero, depende na nimo kung mo apply sa imuha, kung ang food, kung kaya nimo. Depende man na sa imong strength. Happy man gyapon meron, pero nana na nimo, naana gyud. So, are you a narcissist, sis? Intense jud no basta mabuwagan tano lahi ra gyud mga amiga nato nga grabe kay mo dag advice. Apil na pud tong sa mga walay love life. Grabe kay mo advice nato. Shima, asan mo ato? All like na mo ato sa mga choices tagon ta tinuod. Well, kung naka-relate mo, please do share this with your friends. And please don't forget to like By TV Cebu and please follow me on my new fan page. That's Malaya Makaraeg. Again, kung nag-movie mo ni Oka, please do follow me on Facebook, Twitter, and Instagram at Hi Malaya.
Bye! Uy, bossing, nagtuo sila nga maoy. Sige ko karon kay grabe na sige akong acting dito dalpita. Mura ko gama, oy. Oy, joke ra to ha. Dili, oy. We are in good terms sa akong boyfriend. And he's currently working right now. Love, I miss you so much. See you soon. I love you, Sir Key. Eh, ikilig ko